may have experienced. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marion FM. Marion FM, 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyang ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8, tuig 2025. Nunot niini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang una nga anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga adunay mga malumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Waves Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila, mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo, Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marion FM. 93.5 Marion FM, 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyang ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8, tuig 2025. Nunot niini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang una nga anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga adunay mga malumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Waves Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila, mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo, Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Hilary
Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab. Ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Video Pros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Video Pros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Video Pros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pang-isip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin sa gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe.
Apan kining maong teorya, maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga hilongos nun, sukat pa kanyan to hangtod karon, wa manggibisan nga maing lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong o mutubag ang Amerikano o nose. O mao kato nga nahimugso ang pangan nga hilongos. Apan ang maong teorya, maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit, base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang o gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun, nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa tinguan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pangu sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga katsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ngadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos
wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagiintawon sukad masukad makiti sa mga lumad nga hilungos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga hilungos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod Silongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod Silongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo, nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson, nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongos nun, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prailiman ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, o uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongos nun. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsang mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan manggani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan
ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Ilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo, og ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Ilongosnon. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud na kulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mga panghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis nyatong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Unang nasiminto ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Ilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa mipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Nimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda o ngirman karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910 gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi, dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa 3 ka dekada gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton
Mauman ang mga negosyante sa bagong merkado kanyanto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod Silongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongos noon sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok gyud lungsod sa Hilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongos noon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, niulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Ang pista sab niadtong Disyembre sa 1998. Daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako o labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga niulbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005 giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongos noon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaitasan. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongos noon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit ug di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongos noon. Sa pagtapos ni kaduhang gubat sa kalibutan niadtong 1945, din subli nga ni patigbabaw ang kalinaw sa tibuok kapupudan ug dinhi sa lungsod sa Hilongos nibalik ang naandan nga pakigbinaluay og mga produkto ngadto sa mga dayo nga mga negosyante nga motumod sa mga baligya konforme sa mga panginahanglanon sa mga Hilongos nun nga mailuan usab kini sa mga produkto nga gikinahanglan sa mga dayo nga mga magpapatigayon sakay sa ilang mga bangka nga modunggo sa lapihan sa lungsod sa Hilongos. Ang maong pakigbinayluay sa mga produkto natigayon bisan pa man og wa pa ang pantalan sa lungsod sa Hilongos kaniadto. Ang grupo sa mga kalalakinan sa pantalan sa lungsod sa Hilongos niadtong dekada 50 naghimo og kahukpungan nga gitawag nila og federasyon o porter sa kasamtangan nga panahon. Apan lahi kaniadto. Sanglit wa may pantalan nga ilang agian padong sa bangka, ilang pasanon ang mga sinako nga mga kargamento, ingon man ang mga pasahero. Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigon pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kaniadto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinakong humay, kupras,
ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputaw-utaw sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Base sa kasaysayan nga sa away nga bahin sa dekada 50 ato sa administrasyon ni Mayor Reynaldo Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit, igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga dos bangka og dili usab ingon ni ana kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan nini og ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani, matod pa ni Daib Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga paserong nagpangapandol o nagpangapangos sa negitib nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gidevelop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Una kining gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos non ang pagngadto ngari sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos non ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA. Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Ang Salog River sa lungsod sa Ilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok ng mga yuta pinaagi sa tubig nga nidikayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos. Apan bisan pa man niini aduna say gihatod nga di maayong tilimad-on ang salog sa kinabuhi sa mga Hilongos nun. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdipinsa sa tibuok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Ilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing Attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Ilongos ang grabe kaayo nga pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sa dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos noon sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katigwangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga mutadlas sa sapa paingon sa Pikas Tampi. Apan matag higayon nga dunay kusugawan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi sa ni Gobernador Veloso.
Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha o giyano ro sab kini sa paglamoy sa naghaguros na tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa pikas hambig paingon dito sa pikas tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga hilungosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga hilungosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga uwan o di ba katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabing pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang gyud sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga hilungosnon o sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga hilungosnon. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan og mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon mosugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento og abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga has kita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto di gyud mawani ang usa ka hining bilbar kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan na gyud mano hining diha sab si Emil Kodakir, Kimon, ug ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man o graduation sa kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon o gihidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum gyud ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa Bandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang. Makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbacoa ni Tolo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro basta taw si Mana Pilon o si Mana Iyay inig kahungman og panyoto kay busog man kayo. Tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo, ang libak ko nila niya to no? Kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungog-sungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Manopilo. Kay simba ko umusang ko sa di maayo ting.
Mabaw na puntawag atiman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundan ni Mano Pelo maintimano ka, kay wa kay klarong sparring. At tutug pa sa kamot nila ni Mano Mundo o ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gustog hinamis gyud ang imuha. Soft drink ray katapat anang tubaa. Palita tong Pepsi o Coke bakha sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw ato kas tindahan ni manakuring ruwa. Inig ka pangahubog na, sogod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labi nag sa karaang piano sa simbahan siya mutapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, aw mangisnak na punta og suguon kag pan sa una sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka og apiki kag budget aw liberty snack house sa lamang ta pero og naa aw say sita pero og gusto kag puto si kwate o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin uldog og sa kaluisa og magpalabi ka sa sikwati sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka labi na og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong di ka kaha maghilak. Makahinomdom sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha adunay diferensya. Naaras dito og tunis ilaha sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang gyud gihapon ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man gyud kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor sa kanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po itong kalakis, Mano Frank. Kay kargatanan man itong isa bisang unsang trabaho Uso kayo niya ito panindutay sa Casones, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kabilian sab kaniadto sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang lig-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapitan ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaing. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di yun makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa agripiri o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ragyod ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyoy iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakotob ha? Kay apigi tas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon.
Di lang nato pag-aapikihon kay napabitoy ugma pohon. Magsuwat pa ko og dugang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto naminaw. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marion FM. Marion FM, 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyong ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8 tuig 2025. Nunot ni ini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs, ug uban pa. Samtang, kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang unang anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, tuig 2025. Gikan sa buntag, hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga dunay mga balumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila. Mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store.
Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'yo pa'y ginuhulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka nga musuli na imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhinins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uniara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Kalgi Kanunay ug ingon man sa RV Fulachi Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
ANA Sportswear. ANA Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-isip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa o nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state of the art nga mga massage chair og diin mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa naanay mutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda ug uban pang seafoods? Stone Grill naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pautana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. 93.5 Marion FM, 4 years na ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyong ikaupat katuig anibersaryo sa pagpanganaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8, tuig 2025. Nunot ni ini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang una nga anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga dunay mga balumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Waves Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila. Mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo
Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panghanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977
0917-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Gusto ka musulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anahan himutang sa Barangay Tabay, sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street, sa Barangay Tinago, sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding, ug ang labas kayong mga seafoods. Naapadun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Kung gusto ka nga mutiam-tiam sa lamian nga pan dinhi sa lungsod sa Ilongos, ayaw na paglangay bay. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop. Abli kada adlaw, gikan sa alas 5 sa sayong buntag hangtod na sa alas 7:30 ang takna sa gabi. Tilawi ang timplada sa pan nga dili lang lami, kundi presko pa yun. Lulalos Bake Shop. Ginamit ang mga dekalidad o gilado nga mga sangkap sa pagluto sa pan. Mao nga ang ilang pan siguradong lamian. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop sa kalye Santa Barbara sa lungsod sa Ilongos. Kay basig mahutdan ka, mahimo silang makontak silang Facebook page nga Lulalos Bake Shop. Lulalos Bake Shop, absolutely delicious. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong ma-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang
Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 93.5 Marion FM 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyang ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8 tuig 2025. Nunot ni ini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang unang anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8 tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga adunay mga balumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Waves Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila. Mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga hilungosnon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga kasila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongosnon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis.
Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhina giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan og dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanhong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrectos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapila nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matud pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga
Sa pagsibaw sa sipa nga boto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang nialibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego o nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan, sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohonong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang o gipanigbas niya sila. Kutob sa modool nga mga sundao, hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon, hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot din sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon, aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguma ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa ligasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga Hilongos noon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niadtong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagpangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos.
makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola o gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Og sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sundang nga gitakin sa kilid og nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog ng gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos o nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Hilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4
sa bag-ong lungsod o konsepsyon sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay, samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamos lamang taon. O pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa mapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock, nga usa ka Amerikano nga magtutudlo, ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang maong mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao nyadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag si kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa Salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman.
Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon. Pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin.